Hi ladies and boys, welcome back again diri sa tuang YouTube channel. Ug karon another story confession na sab ang atong basahon. Pero before ana, ayaw jog kalimot sa pag-subscribe ug pagtuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og ladies and boys, kung na may mga stories nga gusto ninyong basahon nako, pwede kanyang i-message sa akong messenger or i-email ko ninyo. Ang email ug ako ang messenger na radara sa may description box below. Og karon ladies and boys, ania na ang confession nga atong basahon karon. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. I just wanna share my love experience and I hope makatuntong mga tanga sa gugma. Just call me Lisa. Way back katong napakoy uyab, just call him Kay. Makaingon siguro ko niya nga perfect package kayo. Arangan og nawong, unya daghan pagyod og maipog. Arangan sa og kahimtang financially. Buotan pod siya. Pero kung maglagot na gani, mabalaka ka kay hilom ra, but deep inside, dili okay. Kogihan po siya, o bright. Basta tanan. Nya ako, guwapa ra, og naning. Dili ko dato, gipeskwela ra kog Amerikano. Amo sa kong mama. Si Papa kay tricycle driver. Pobre kay may maong naning sad ko para sa akong future og sa ako ang pamilya. Hasta sad with my boyfriend. Okay man among relasyon for 1.5 years. Gilove ko niya pag-ayo bisag inig adto niya sa moa kay buwad og utan ra ang sudan. Fights ra kaayo for him. Pero ako sila ha, halos tanang lami ipakaon og di jud ko niya pasagdan. Nisabot siya sa ako og sa mo ang kapobre og iyahang iparemind nako nga okay ra na kay naning kamot bitaw ka. Og mo ginhawa ra na inyohang pagpuyo once makalampos ka og tinabangay tang duha. Ay kawagtangan og faith babe, naara ko. Love gihapon ti ka bisag ulo sa buwad imuhang sudan. Ay kabalaka mas successful raligita. Trust me. After niya mo istorya og mga pampalakas loob nako, kay di jud na mawala ang hugs and kisses. I was so lucky that time when I had him. When I was his woman. But I'm stupid. Dito na natsaka mo relasyon katong si mama kay nakadaog og loto. Dili milyon ha, pero dako-dako gid siya. Og tungod ato, okay na mi financially. But still ang Amerikano gihapon ang nagpaskwela nako. Pero for our daily needs, ang daog sa loto among gisaligan. Kung sa una, balay og eskwelahan ra ko. Anak kong laag kay with my boyfriend ra jud. Kay mauwaw ko mokuyog sa kong barkada nga mga dato og dili ko ka-afford og any restaurants, bars, clubs nga mahal. Karon, ako na ang mandala og mag-suggest pa. Mangayo ko ni mama og kwarta every weekend. Dayon ang akong uyab, wala na every time mulaag ko. Dili na ko mananghid kay basin mag-away rami if dili ko niya sugdan. Sige siyag tawag sa kuha. Pero ako rang i-off. Dahil inikita na mo, di siya mga saba. Pero moana siya nga priority ang study ha. Og ayaw pasagdi ang atong future. Hagbong ko sa 7 ka subjects. Na-shock siya. Moto nagproblema sad ko pero nilaagi hapon ko pagkagabi ana kay para pampalingaw. Hubog-hubog na ko ato nga nakabantay ko nga naay lalaki nga niduol nako. Motong nagsayaw-sayaw mi ug ako siyang gikisan ug nibawo sad siya. Wala o kay balong nga akong uyab ni apas nako ug didto niya nakita ang tanan. Pagkaog maana nagsorry ko.
o gidawat bud ko niya. Kay tungod ra daw to kay nahubog ko. Umiana ra siya nga dili na nako tuusbon. Niuosad ko. Pero padayon gyapon ko glaag. Akong studies kay ako nang gipasagdaan kay para nako total hagbong nabitaw ko og kapoy na oy. Then nahubog na sad ko. Og nakigkiss na sad ko duha ka lalaki. Niya na siya ko kay gibera ko kalit sa kong uyab o gidala sa gawas. Nidako akong mata kay nahadlo ko. Pero he just smiled and said, I don't know what to say. Tara, uli na ta. I know nasakitan siya sa akong gibuhat. Pero wala ako gimain og nagsaliko nga pasayloon ra ko niya. The next week sa akong ka-depress nila agihapon ko. And the worst kay sige siya tawag og text. Nabalaka siya nako. Kay man sa rinamo, unya wala ako sa balay. Ing ana ko kagrabe nga gilove sa usa ka lalaki nga naa na tanan. Pero akong gibuhian. Ana ko sa text nga, sa muka oy, ay isa sigig dool na ko ron be kay makasamot ka sa kaguol. Samok. Reply siya, nga babe, special day ron nato. Ako siyang gitubag. Nga ha? Special child ka. Then mingon siya, nga happy man sa babe. I love you. Halina, mag-celebrate na ta. Asa man ka? Gitubag na ako siya pag-celebrate og imo. 2 AM sa kadlawon ako ni uli og nagpakuyog ko sa gawa sa usa ka lalaki nga kauban sa akong mga amiga. Paggawa sa bar wa na kay tao sa karsada. Unya lipong-lipong nako. And then hapit ko matumba. Unya nakuptan ko niya. Sa akong dughan. Moto nga nagtinan-away mi. Then ako siyang gikisan. And then iyahang gihikap-hikap o gikumot-kumot ang akong dughan. And this time, nakita nako akong uyab nga nagtulo ang luha nga nagtanaw na mo. Nagdala og bulak. I pushed the guy and ran to him and said sorry. Nahubog ako. Mingon siya sa kuha. The last 2 kisses with different guys. Kaya akong gipalabay. Because I know that my love is greater than your mistakes. Tubagkog. Sorry. Until niluhod na ko. Iya akong ipabarog, then ang uli na may. After ato, wala na siya iparamdam. Wala rasad ko kay basin gikapoy na siya og akong giingon na ra nga pinakabugo. Bahala sad ko eh. Months passed, my life got bored. Without him, without school. I tried to contact him pero wala na. Wala ko madto sila ha kay basin kay bawoy ang pamilya sa akong gibuhat. Nakahunahon ako nga magtarong sa akong kinabuhi. So I focus on school para inigpakita na ko niya. Makaingon siya nga naghuna-huna gihapon ko sa amo ang future. Nakagraduate ko dahil nakita kong tarong at trabaho pero wala gihapon ako siya makita. And then one time, nakita na ko siya sa plaza. Muduol nun ta ko niya. Pero naay nitawag niya, unya nidagan siya kay gisugat niya ang usa ka bata og babae. Unya iyahang gikisan sa forehead. Gikumot akong kasing-kasing pagkakita. After ato, wala ako mahimutang. Moto nagsukit-sukit ko nangita kog pamaagi para ma-reach out siya. So finally, I made a call. I asked him to meet with me. Yan, nakadungog pa ko nga niingon ang babae. Ngahan, let's go to sleep. Tinana siya nga sige. Tomorrow, 5 PM to 6, kay 7 ang dinner nila. So I agreed. Pagkaugma, nagkita namin. Ang una dyan akong pangutan na siya ha. Kay sila na. Mitubag siya.
Nga yes, my family. Huwag ako siyang ipangutana. Nganong imuha kong gibiyaan nga walay pananghen. Tubag siya. I just want you to show me nga nag-care pa ka na ako, pero wala ko nimo adto sa balay. Wala ko nimo pangita. Nagpaabot ko bisag daghan na kag sayo. Akong love gihapon nimo, akong giunahuna. My birthday came, walay greetings gikan nimo. Even man sa rin nato. So I just thought nga happy ka nga wala na ko. Kay nakit-an ti ka nga kuyog mo sa imong barkada with the guy nga imong kakis the day on our mansary. Naghilak na ko. Huwag ako siyang giingnan. I made a mistake. I'm sorry. Mitubag siya. Nga I am sorry too for leaving you. But too late, I have my happiness now. Mitubag ko niya. Please. Come back. Pili ako. Pili ako. Tubag siya. Nga I can't. My love for you is always here. But di na pareha sa una nga ikaw na. Take care of yourself. You'll get over this. I love you. But goodbye. Aksiyang giingnan, I don't think this is a closure. Huwag mitubag siya. But this should be the closure. Tubag ko. Nga wait. I just want to say thanks to you. I'm sorry nga gipasakitan ti ka. I'm sorry gipasagdan ti ka. Nagmahay ko. Please, forgive me. Mitubag siya. I already forgive you. Just don't do it again to the guy that will love you like I do. Wala na akong mitingot. Mag-smile ako. Smile with pain. Huwag mo ito ang last time nga nagkita aming doha. Lesson learned. Treasure the man that already yours. Ladies and boys, mao jud na diba? Nga never ever ayaw jud i-take for granted na mga taong gihigugma mo karon. Kanang gihigugma ka kung unsa ka, kung kinsa ka. Diba? Ayaw sayangi. Ayaw na siya pasakiti. Ayaw na siya buhuyi. Nice. O karon ladies and boys, ato sang basahon ang inyong mga comments o inyong shoutouts and reactions. Gikan ni siya sa confession nga Ave Maria part 3. Kung gusto mo maminaw ani nga confession, ang link nara sa my description box below. Saying hi kang Ann Abir, salamat sa pagpaminaw. Kang Neth Boholana channel, shoutout by Gamay listening from Singapore, hi. Rose ni Rapog, hi. Eda Joya Sandoval, hi to you there. Jason, hi. Mendio Gia, may gabi ba Gamay watching from UAE. Apil pod kang Jella Estinzo. Notice me ba Gamay, pa-shoutout na din po, hi. Human ako nagbasa sa FB pero nito rin paminawon kay mahadlok ang story. Zaida Vice, ayon, hi, may gabi ay dinay. Mayong pagpaminaw. Shoutout by Gamay from Saudi, Amping Permi, Rosalie Muring, hi. Aida Lapura Mayol, hi. Divina Suwatek, shoutout po from Poland, Europe. Adlaw-adlaw yun ko nga mamati. Sana all Poland, Europe. Shoutout by Gamay from Canada, Fima Amif, na kung gikan taginhag Europe, abot tag Canada, gikan tag Singapore, then gikag UAE. Sana all maabot ang mga lugar. Darian Gray, hi. Mitchell Dumaog, hi.
Pag-arin ako sa YouTube mo, din ako nung nakita. Rhea Joyce Dunyo, hi. Finally, hi, yan na. Aliman, salamat kayo. Ginoo ko, nahadlo ko ba gamay. Josephine A, hi. Riza Pitugo, shout out sa you. Shout out from Egypt, always kong maminaw nimo. Gina Cadavos, hi. Erica Campos, shout out by gamay. Jane Policarpio. Kitsch siya Ira Clarito, kahadlok sa background music. Mas labaw pa ang kilig sa tiyong ni bay gamay. Hi, Lynn Abrogina, hi. Daisy Kihoy, nakapatindog yun daw silahang balihibo, hi. Jara Jean, take care always, Ma'am Avi, God bless. Listening here in quiet. Hi, Joy Jean Vernante, shout out po by gamay gilad. God bless you always po. God bless din po. Kuya pa shout out sa Lobia. Regine Casilaw, hi. Hi, thanks sa pag-update, Ma'am Avi. Shipping to Sir Galang. Vinia May Gonzalodo, hi. Roche D, hi. Rosalyn Gazo, shout out sa you. Bista ko Brad, hi. Pin ka parida vlog. Tama jud kaayo pag open ako sa YouTube. Moni Amigawas. Hi, listening from Kuwait. Once again, Pin Kapareda vlog, hi. Argeline Angana, hi. Leah Corpus watching from Dubai, salamat kaayo. Rilia Miranda, apel pod kang Myth Cervantes o kang Geraldine Rinalda nga naminaw from Doha, Qatar. Hi. Vinia May Gonzalodo. Gikilig ko ba? Gasilo si Sir. Hi. Jerly Rolona. Hi. Chris Olpok. Evelyn Tirana. Hi. Jerwin Portillas. Stone Angel. Salamat kayo sa mga di mag-skip og ads. So, siyempre sa mga naminaw, daghang salamat kaayo ninyong tanan. JM, hi. CLB Vlogs, hi. Meria Pintado. Rose Montes Claros. Jonaline Pinaso. Pilpod kang Ching Chong, hi. Barrett Jocelyn, gikan sa may Riyadh, pa shoutout, salamat. Jean Vlog Espinosa. Pray always, Ma'am Avi, listening from Saudi, hi. Zine Kabay, good day ma'am, laban lang, be strong, pero bantay lang kay Muraga. Anam-anam nagpaningil si Sir Galang. Hehehe. Sana all paningilon, di ba? Like a Faith Bantakulo, Bitin, hi. Ikai's Vlog, hi. Ganihar ko na minaw part 1 ug 2. Pero pag man ako stukang nakita din ako ning part 3, auto-click din. Oy, scary pero excited ko sa ending nilang Sir Galang ug Ma'am Avi. Hi, salamat Ikay. Angelo Vino, pa-shoutout ko diri sa Bohol Bay gamay. I hope masundan ako nimo sa mong picture kaya wala pa jud ko kita nimo, please. Pohon, kita-kita artandanan ha. Jessa Moore, thank you by gamay. Tiny Ting, maayo kay paminawon unya paglingin ako sa kong amo na nasa kong likod. Juliana Julie, hi. Joe Mendez, hi. Jessa Kinain, hi. Tatsuki, part 4 by April Joy Lugang, Crystal May Sabado, hi. Liza La Checa, salamat kayo. Hi bye gamay, walay dako di usab. Hi bye gamay, walay dako din ha, nanibawat jud akong balhibo. Shout out ay ko sa mga avid listeners na like me, Shirley Marzan o kang Ate Irene Luzada nga naadi upaminaw ani imong mga confessions dito jud mi nag-start sa tukang story nga naghilak og durong katawa. Kalagi God bless o good health nimo bye gamay kay wala may dako. Ha. Og dungan tag-ingon. Sana tawagar ako ninyo mga una mo. Ha. Liza La Chica o friends, salamat kayo. Marie, hi. Ronelyn Baluarte, Sheila Baklaan, hi. Mama Ann, hi. Geraldine Aliday, Janeline Amodia, Janice Gallier, o si Janeline Amudia. Salamat kayo sa mga nag-comment sa pasensya sa mga dili mabasa pero ay gabala ka. Diba, one time mabasa rin ako inyong mga shoutouts, inyong mga reactions sa salamat jud kayo. Basta salamat lang jud kayo sa mga nag-comments, bisag di pa na ako mabasa tanan. O syempre sa mga kanunay nga nag-suporta sa tuang
YouTube channel. Daghang salamat kaayo. Anto sa sunod nga confession or story na lang. Ako si Bay Gamay Moingon og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Amping perme, kay love tamong tanan. Mo.